lahat, almusal santol, papanitan talay ni. Ngaon kitan santol aga pa, nag-harvest kita. Oh, aditam santol dam. Narbis. Ito pa mga idol. Damo. Damo tamigin harvest yan na kay nag-over na, overright. overright. Ikaw ba si Mr. Right? Over, sobrang nakahinog. Super hinog na. Nakuha na ito. Adi na mga kawaray. Titilawan ta kay Daw papalit. mga tamis. Oh, Aso, sa mo na overright. overright na good dia. Basta sobrang nakatanang. May nigatiin niya da. Kuan na good dia oh. Bulok. Nakuha na butnya. Mara. Mamara na. Wala na. Bulok na. Wawara iti aslom. Kamot ko ni so gabi ni nga santol nga ando marag ko kay madali maduhon. Nasusobrahan kay no. Kuha pag mag-green. Oo, Masul liwat. alam ko na liwat ko mag-green pa. Diri na. Mag-uubos ito. Panggilan ti iya. Pag pinambukwat la. Di man nakaon. Oo. Maing ka ba kamahuyang? Agi. Maing ka wa o aning papay o rin ubusa. Asing nga gugutom. Iyay oh. Aray na donut na. Aray. Di na ngayon kuan ng mga tanang. Oh. Kuha na kita? Ito makarigi ko na. Karigo ka ni. Ikaw, Mahaw Karigo oh. ka, Gyep? Pagkapi. mamawa ni kita. Pwede ba magtuon? Kayan kagabi paadata adawari magbag pampang Totoo na nila ng pirma kami. kaya wala pero siya wala kaya mga kuwang kamo Dati diesel ko mo. kambot awaray pa nakuha man lang overright Ito na ganit sulit. kinaragan sumuralit na kita hinugas awaray na pira mo ano pakaluto pa nga ninat Ay, wait dan! ay ano ay tol oh ay baho ay mo gibibitan Ew! baho ano na nga baho pa dami ate may mabaho ini
Good. Ka good boy. Day. Lalay. Ang kalit ko naman. Ihaw na lalay. Down. Arugit ini. Kaya mas lang. Sige da. Kung kakaunan na yun. Oh, yay. Baby ito. Ay po naman diditsaksakan. Tanggalan na lang ng cellphone. Biyan at cellphone ni Charles nga wad to. Tiyo-tiyo ko naman. Kakulong. Ya, baho. Ya, yaki wala ko karigo. Ading mga idol, si Lalay. Kurikong da. Tapos magkarigo. Tulong sa cellphone. Ikaw din. Huwag mo ubot. Lalay, lay, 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 lay. Ano? Tawag kita. Dapat igintinda na lang yung tiba. Adi nga damot. Dada. Tinda niyo tag 3 orders. Bo. Dininganin imang biti bilang. Kaya mga kuan na. Siling liwat. Yes, ini kay kuan naman ini. Kaya ano tag 2 laor. Ikaw bila ini. Yon mga kawaray. Baga mas lumay na override na amon santol. Baga na override na yan. Override. Sobra na kahinaw. Uy, ngayon may damot. Amo datang ginilin ini gindadara. Yan pinilit ta kay mga kuan ko. Asap. Kadadag po. Hiton. Man. Tuh. Siyot dagko. Dagkot siot. Kau nga pakugos. Magpili tinigil diri konti ang buhok. Anay nagtuan gin dadarangan to kanjo agin ko kan ni Joey. Teka na wagin hahatag to kan Joey. Ini ang tab. Sagarag ka, hindi nakaharo. Kumita. Dadad una lang adto. Ano kayo namatay? Ate ini de risay. Kumabot ka na ko. Ini nala pa alagay dito kay madamo man ito. Higtan ko nga niya. Maanad man niya. Ayon itong dito. Lumarag ko. Higtan ko na rin para meron din tinda.
ka. Paglusad. Hamot ka lang paksiw ano po. Lusad ka na. Binayam. Ni piraw pa. Oo. Pilarong naman ito. Ikaw ba Mr. Right? Yun mga kawaray, sa mga bagong subscriber ko dyan, maraming salamat sa inyo sa walang sawang support niyo mga kawaray. Waray upay, waray suda. Waray na gas. Pumaralit kita. Hindi po ito na. Kapag itong praksi, katong praksi yun, kaya para may imuran. Ala ko na ito. Tahi. Ko na nga, kaya para ma-importer ni dito. Kaya po parang kita dito motor. Mauli ito nila. Pwede malat maiya. Dapat na. Pagsiwa na ito sa plahi. Ani, lasuna. Buli pa. Ikaw, nagpagkuhan. Pero ay maganda. Pero sa lang so, man. Lupot. Ay, mau payagtuan na hubag nga haw. Hubag. Hubag. Yan mga idol, papakita ko dito amon sira-sira store. Yan mga idol. Oh. Yan lang ang aming sira-sira store. Ano pa yan? Ito pag hinanig. Yan mga idol. Oh. Yung bahay namin ano pa, sira-sira pa yung bahay. Oh. Di pa tapos, nakapader pero yung dingding. Share ko lang sa inyo mga kawaray. Ano. So yun mga kawaray, maraming salamat sa mga bagong followers ko dyan, subscriber. Hanggang dito na lang muna ang ating live. Thank you very much.